One spiritual writer correctly said this: Jesus did not suffer so that you would not suffer. He suffered so that when you suffer, you'll become more like Him. Ang tuyo kuno sa pagpasakit ni Jesus, dili aron nga kita dili na masakitan, kundili aron nga sa atong mga kasakit, kita mas mahimong sama kaniya. Mga igsoon, kundo na may mga tao nga angay natong daigon ug pasalamatan ning panahon sa COVID-19 crisis, kini walay lain kundili ang atong mga frontliners, ang mga doctors, nurses, medtechs, caregivers, and other hospital staff, mga contact tracers ug healthcare staff sa atong local government units, mga police ug ubang security forces, mga pari ug madre nga nag-alagad sa mga masakiton ug uban pa. Ang gibuhat sa daghang mga frontliners karon adunay kasamahan sa gibuhat ni Jesus ug sa iyang mga tinun-an diha sa Ebanghelyo. Sila nag-atiman sa daghan kaayong mga masakiton nga gidala ngadto kanila aron makadawat ug kaayuhan. Kun ako ang frontliner karon, akong hunahunaon ang akong kaugalingon nga nagtrabaho uban kang Jesus. Kini ang akong inspirasyon ug motibasyon. Makahuluganon ang akong trabaho tungod kay kini konektado sa trabaho ni Kristo. Mga igsoon, tungod sa daghang mga masakiton nga gidala ngadto kaniya, si Jesus nahatagan og dakong kahigayunan aron ipadayag ang iyang pagkasiya. Siya ang mahigugmaon og maluluyong manluluwas sa tanang katawhan sa kalibutan. Sa samang paagi, tungod sa daghang mga tao nga naapektuhan sa COVID-19, ang mga frontliners nahatagan usab og dakong kahigayunan nga mapadayag ang ilang gugma og kaluoy sa isig katao. Hinaot ug atong iampo nga mapakita nila nga sila mga tinuod nga mga sumusunod ni Kristo, tinuod nga mga Kristiyano. Atong masabtan diya sa Ebanghelyo karon nga si Jesus dili mutalikod sa mga tao nga nag-antos, ilabi na sa mga masakiton nga dalhon ngadto kaniya. It is quite consoling to know that no matter how we suffer, no matter how great is our pain, Jesus will be there for us. He is ready to embrace us with His loving arms. He wants us to open our ears and listen to His words. I love you and I care for you. Do not give up. Busa mga igsuon, sa matag-higayon nga masakit kita ug mag-antos, atong hinumduman nga wala kita mag-inusara. In his letter to the Romans, St. Paul reminds us that nothing can separate us from the love of Christ. Neither death nor life, neither angels nor demons. Romans 8 verse 31. Usahay ra ba mga igsuon, adunay mga tao nga mawad-ag paglaom, duna gani mawad-ag pagtuo tungod sa ilang kasinatian sa kasakit ug pag-antos. Sama sa ako na baluan, usa ka pasyente nga nawad-ag pagtuo sa Dios sa dihang iyang nahibal-an nga pipila na lang kabulan ang iyang kinabuhi tungod sa iyang sakit nga cancer. Dili maayo ang iyang pagdawat ug lisod kaayo ang katapusang mga adlaw sa iyang kinabuhi. Lahi ang nahitabo kang Hob diha sa balaang kasulatan aton nasayran. Dili sayon ang kasinatian ni Hob
namatay ang iyang mga anak, nawad-an siya sa tanan niyang katigayunan, ug naapil og kawala ang iyang kusog ug kahimsog. Sa sinugdan, murag natay og usab ang pagtuo ni Hub sa Dios. Nagsugod siya kalibog daghan ang iyang mga buot ipangutana ngano na hitabo kining tanan kaniya. Apan ato na sayran mga igsuon, bisan sa daghang kasakitan, si Hub nagpabiling matinud-anon sa Dios. Nakasabot siya sa kaulahian nga kining tanan mga pagsulay lamang ug dili angay sabton nga usa ka pagkawala sa gugma sa Dios. Busa, kun ugaling kita usab, makasinati ug munamunang kasakit, hinaot nga atong sundon ang panig-ingna ni Hub. Dili na tubuhian ang atong pagtuo sa gugma ug kaluoy sa Dios. Atong iampo mga igsuon nga sama kang Hesus, kita makabungat usab nining mga pulong, Father, if possible, take this cup from me. Yet not my will, but yours be done. And we always remember, Jesus did not suffer so that we would not suffer. He suffered so that when we suffer, we will become more like Him.